Taud-taud na gyud nga walay mini vlog, so magchika sa ta kadali og nganong wala mi mini vlog. Last Friday, annual physical examination sa kumbana diri sa may CUMC. Dayon ang result nakuha nila pagka Monday na ug nitawag akong bana kay naa daw ko ni nakita sa iyahang chest X-ray ug gi-advise siya sa doktor nga moduol og pulmo para further study. Mao to nga nag-inquire sa siyo ang akong bana kung naa ba'y pulmo ug miana sila nga walay available nga accredited nga doktor sa Intellicare diri sa CU. Mao to nitawag siya sa ako aron magpahibalo ug miana ko sa iya nga sa NMMC na ta moduol diretso. Kay kani lagi nag-alangan pud ta sa budget. Ug mao to nga pagkaugma naabot mi sa NMMC mga 7 kapin ug among gignan ang doktor nga dito mi sa pulmo ay miniana ko sa triads nga dito mi sa pulmo. Og pagtan-aw nako sa papel dito man mi sa IM gihatag ug mao to nga dito mi sa IM nag-adto. Then while nga naghulat pod mi nga magnawag ang doktor, naa gi-conduct sa gawas nga seminar about sa pagpangga sa panit by Dr. Grace Dandan sa dermatologist ni siya. Ganahan kay kog mga seminar inani kana bitaw naa kay matun-an ug posible nga ma-apply nimo sa imong self. Bisan pag unsa nako kaganahan sa maingon ani klase nga seminar pero ang stress nga akong gibati wa gyud nawa. Dili lang kay ako ra ang na-stress kundi kami jud duha sa kumbana. Stress ug anxiety ako dugay ko katulog kay magsigi og hunahuna. Siya nakatulog man tuod og una pero nakamata og tunga-tunga sa kadlawon kay o di ba tunga-tunga sa kadlawon ako ingon ana nakamata og sayo ana nakamata siya og sayo manglawgaw ra ba sa ako ang matulog kay utro pod siya nga na-stress daghan na kayo bisag asa na lang gakaabot ang iyang hunahuna kung ano na ingon ana ang result sa iyahang X-ray. Og tuod man pag siya na ang natawag taud-taud gyud siya dito sa sulod ug una niyang gawas nangangita siya og tubig kay na daw kuno gipainom sa iyang nga tambal. Ikaduha niyang gawas iyan akong gipaapil og sulod kay makig-istorya po dapil ang doktor. Ug pag-abot naod nako sa sulod, imbes kay ang concern namo ang sa iyahang X-ray pero ang concern sa doktor ang iyahang BP kay taas kaayo. Ug kato di ang iyahang giinom nga tambal ug para dayto sa high blood kay gitagaan siya og maintenance. Kay pag BP sa doktor taas kaayo mo tumiana ko sa iyahang nga taason gyud siya og dugo dok. Mo-insist pa gyud akong bana nga kanang nakulbaan lang lagi daw siya, kung dili lagi kay sukad pa sa una taason na gyud ka og BP mo nang di na lang pud ko motutol og tagaan man galing kag maintenance kay delikado baya gyud pod. Mo tong gipasantop gyud sa doktor sa iya nga delikado. Kay any moment try do ra ba gyud ning high blood pwede siya atakihon, pwede siya ma-stroke. Ug mao to nga daghan kayo pod gihatag sa iya nga mga laboratory, gipa-repeat siya og chest X-ray din naa dayon siya kanang gitagaan pa dayon siya request para sa CT scan with contrast. O dito ko na bala ka sa CT scan with contrast kay sa NMMC dali ra man tuod ang laboratories kanang sa dugo, sa ihi, sa kriya, sa triglycerides pero kung kaning sa CT scan dugay kaayo nya nga akong gihunahuna kung madlangan sa pag-ayo matanggong po siya og ayo kay dili ka babalik diretso og trabaho kay siyempre dili gid ka tagaan og fit to work kung di pa nimo siya mahuman. Mo to miana ko sa iya nga i-try na to og duol sa laing hospital kung pwede ba siya ma-cover sa kuan sa Intellicare bisag kanina lang sa CT scan. Okay, duol-duol ra man sad lagi ang sa CO nga hospital mo tong didto na lang sad mi nag-una. Paabot na mo didto nangutana mi sa guard og asa na mo pwede maduol ang sa Intellicare nga insurance. Mo tong gitudlo mi niya nga sa HMO siya dito mo pag-adto ma'am ug mo tong giduol na mo didto nangutana mi kung ma-cover ba siya sa Intellicare ug mo tong gitan-aw nila. Taud-taud pud gyud mo nga hinulat didto dugay gyud pud kaayo kay siguro kuti kaayo ang process pa or nanawag pa baka sad sila sa taga-Intellicare kung ma-cover ba kato or basta kay sila rin nakabalo sa ilahang process basta ang ako ra jud hibaw-an dugay namong hinulat. Ug mao to nga gitawag siya gignan mi nga ma-cover kaso ang doktor nga naghatag sa request is dili siya accredited sa Intellicare. Mao tong mi-suggest pod sila nga pwede pod nga naa sila ihatag lain nga doktor nga naara sa CO nga kanang accredited siya sa kuan sa Intellicare. Untog nangutana una gyud akong gipangutana sa taga-HMO nga kung naa ba'y bayad ang check-up. May ana siya nga maghatag mi og papel kay mo to inyong ihatag sa doktor. Pero naay uban doktor nga magpa-add-on daw kuno sila mao tong niyango na lang pod mi. Ug amo na lang gyud pong gi-push kay para mahuman na gyud. Ang ilang gi-recommend nga doktor is IM gyapon si Doktor Kayabyab.
Ug mao 'to nga gi-relay namo sa iyaha ang sitwasyon ug nangutana siya niagi bag pagkabangga, nasakit ba, nabay gipamati, nikalit bag us-us ang timbang ug tanan wala. Mao 'to gimiana siya nga mag-repeat na lang sa tag X-ray then apilhan na 'to og Rhea kay just in case nga need jud mag-proceed sa CT scan with contrast, at least pangitaon man daw kuno ang Rhea mo nang ang Rhea na lang sa ug ang chest X-ray mo iyang gipauna. Ana pa siya para daw dili mapalabian og expose ang lawas sa radiation kay radiation ra ba daw kuno gyapon ning CT scan. Unahon na lang daw kuno ang X-ray para kung need gyud ay hapay gyud dayon siya. Ug kay taas naman niya ato sa ning putlon ug mag part 2 na lang ta. Bye.